Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Born Again Church, United States of America. Na dito'y born again sa Georgia, na apo'y born again dito po sa Amerika. Nya, unsa pa? Born Again Christian Church, United States. Lain po ni. Nya, Bethel Born Again Apostolic sa Florida, United States of America. Daghan sila nga born again. Asa pa? Born Again International. Napa? Born Again Christian Prayer Belief. Lain pa po. Born Again Church Ministry Naas Pampanga. Born Again Ministries Redeemed, Restored, Renewed. Born Again Ministries. Daghan kini sila nga mga born again. Muna nga nangutan na siya asa magitinuod ani nga born again. Mao kini karon nga atuang pagatun-an unsa gyud gining gisgutang born again. Mao ba gyud ni ang gitukod nga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Mo ni karon ang atuang pagatun-an, Brad Samuel, tungod kay naglibog siya asa may tinuod ini nga born again, nga pulos manisig angkon, nga kuno sila tagsa-tagsa nga sila mao ang dadon dito sa langit kining nagkalain nga mga born again. Unya kini sila usara gapon ang ilang pagpamatuod, mao gapon si Kristo gapon ang ilang gipamatud-an nga tagsa-tagsa sila nga dadon sila dito sa langit. Busa maglibog ta kung asa tinuod ani tungod kay daghan man napakadaghan ang mga matang sa born again nga gitukod sa nakalaing mga founder sa nakalain nga mga lugar sa tibuok kalibutan, na sa Amerika, na sa Georgia, uban pa nga mga nasod nga nag-angkon gapon og born again. Nya karon asa man sila magkuha unya ug unsa pagali diri napagani diri nga kining mga born again nga kini usa ka kinauyokan nga doktrina sa mga denominasyon karon, na ay Anabaptist, na ay Moravian Methodist, na apo diri ang gitawag og Baptist, na apo diri ang Plymouth Brethren, na apo ang Pentecostal Church of Christ. Nga mga simbahan kini uban ang tanan nga mga ebanghelista niini kining mga born again ba nga mga Kristohanon kunuhay nga dominasyon nga ang tanan niini nga mga simbahan hugot sila nga mituo sa pulong ni Hesus diha sa ebanghelyo, nga gikinahanglan gayud nga mataw ang tao pag-usab. Kay kung dili kun ang tao mataw pag-usab, dili daw siya makasulod sa gingharian sa langit. Ni mao ni karon ang atuang pagatun-an kay maglibog ni siya nga asa may tinuod ani nga born again, napakadaghan man nga born again. Mo na asa gyud ang tao ma-born again. Ang Biblia may ato pasultihon, dili sa ilang bunganga ug dili sa ilang bakba sa mga nakalain nga mga born again. Daghan maron na minaw karon sa mga born again na ipanlista ni mga sitas, kay ang pagtulunan sa PBCM dili mi sama sa uban nga binabaon lang alang sa inyong kasayuran mga born again. Paminaw gyud mo, alang sa inyong kasayuran dili man intawon born again ang gitukod ni Kristo nga pagtulunan. Walay mabasa sa Biblia nga ang gitukod ni Kristo born again. Bunuato ka ng sayron unsa ang gitukod ni Kristo, naay hinuoy born again nga mabasa sa Biblia, kay ang ilang sitas mo man mabasa basaha gani Brad Samuel unang sitas ang Juan kapitulo 3 bersikulo 3 unsay ato mabasa diha nabagi mabasa nga born again unya ila dayhong gi sabot nga naagyod sa Biblia nga born again, pero ato nang sayron sa Biblia ayon tubag na arapos Biblia. Ani Brad Cesar atong basahon ning sitas nga ilang gibasihan sa mga born again, nagpaka born again o born again Christian. Na lagi kunos Biblia pero bitaw na bitaw sa Biblia atong basahon na o pero kining pagkasultiha o kanang ato ning pihion kung asa lugar ni ug kinsa ang nahimong katumanan ni ining tinuod nga born again ug kini ba mao kani ang relihiyon ni Kristo, nga gitukod ni Kristo sa ato
atong Ginoong Kristo. Sige, basahan lang. Sa 3:3 sa Juan inyong patalingugan gingon, ug si Jesus mitubag kaniya sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas kun ang tao igaanak pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. So naa dayon giila dayong gikomentaryohan nga naa gyoy mabasa nga matud pa sa gibasa ni Brad Samuel, og si Jesus mitubag kaniya sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas kung ang tao igaanak pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Na kung ato ning basahon sa English, nag-ingon kini ipalahos nato ngadto sa bersikulo 7, nag-ingon, Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Nicodemus Matod pa din ni Nicodemus said unto him, how can a man be born when he is old? Can he enter the second time into his mother womb and be born? Nya sa 5 giyon, Jesus answered, ngadto lugar kang Nicodemo, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit. Marvel not that I said unto thee, ye must be born again. Naalagi daw, nagikinahanglan gyud nga mag-born again gyud ang tao. Pagkatao ka pag-usab. Pero ang pangutanan ini, kamong mga born again, kani practical ni nga mo, wa ni lipod-lipod ni nga mo, dayag-dayag ni ang pangutana ninyong mga born again. Kana bang born again? Ha? Mao ba na ang iglesia nga gitukod ni Kristo? Dili in taon oy. Kay ato maning mapamatud-an sa Biblia unsa ang iglesia nga gitukod ni Kristo, dili in taon born again. Kanang born again kinahanglan magpakatao ka mag-usap, usa kana kasugo. Mga higala ug mga kaigsuonan, dili kana kay dad-on nimo nga mao ingatan nimo diha sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Mao na ang angan yung mibawan mga born again. Daghan man mo. Karon kanang born again usbon mo, dili kana kay usa kana nga gitukod ni Kristo nga mao ang iyang gitukod nga iglesia. Kanang born again magpakatao ka mo pag-usab, kay dili mo magpakatao pag-usab, di mo makasulod sa gingharian sa Dios. Mo na diha karon sugo na ni Kristo, Brother Cesar, nga ipakatao ang tao pag-usab. Oo. Pero dili na ingon nga mao ang pundok o reliyon nga imong dadon nga mao imong ingalan sa imong reliyon. Oo. Karon Brad Dennis, basa ang Roma 16:16. Unsa ba ang gitukod ni Kristo sumala sa Biblia? Born again ba? Kay og born again ang imong mabasa diha nan kusto ang mga born again. Unsa ba ang gitukod ni Kristo? Brad Dennis, sumala sa Roma kapitulo 16 bersikulo 16. Born again ba ang gitukod ni Kristo? Basa ang Biblia. Kana kung atong basahon sumala sa nakasulat sa Roma Dool imong sa microphone. Roma kapitulo 16 bersikulo 16 matud pa dinhi. Matud pa ni Apostol Pablo. Roma 16:16. Oh, Korinto. Sige, kay pangita pa man ang maong na. sitas. Matod pa din sa usa ka apostol nga si Pablo sa iyang mga masig ka tinunan, matod pa niya, pagpangamustahay kamo ang usa sa usa pinaagi sa balaan nga halok, ang tanang mga iglesia ni Kristo nang numustak kanin. So ang gitukod ni Kristo nga iglesia sumala sa Biblia, dili born again. Hiyon doon ay mabasa nga born again. Apan kanang born again, dili in taon kana ang mao'y gitukod ni Kristo nga iglesia, kundi ang gitukod ni Kristo sumala sa Biblia, iglesia ni Kristo. Dili in taon born again, kay kanang born again, usa kana siya kasugo, higala ug makaigsuonan. Dili in taon dadon ninyo kamo mga founder sa born again, di man tao na mao'y ngalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Oy pataka raman mo. Ha? Kanang gisgutan nga born again
dili kana mao ang simbahan nga gitukod ni Kristo, kun dili kanang born again usa ka na kasugo nga gikinahanglan nga ang tawo magbag-o. Pero ang pangutana na asa man ang tawo magbag-o. Mao na diha ang ato ang tubagon diha na mga tungura. Pero pabilin lang mo sa pagpaminaw kay amo man gyud ipalugdang Biblia nga ang mutubag dili kay amo nang bunganga kay kanigong mga born again ba raman ignore man day kag gikilalan nga mag born again ta pero wa man na sila kay palog asa ang tao mag born again. Bueno ni ata kay iglesia man ay ni Kristo ang gitukod ni Kristo dili man day born again. Ang ato gikinahanglan ini asa ba ang tao iga anak Brad Bobot Panta, basa ang Juan Kapitulo 3 ang gibasa ni Brad Samuel, balika lang pero ilahos nimo kana ngadto sa bersikulo 7 kung asa ang tao iga anak kanang born again ba. Basaha kay ang Biblia mao motubag na. Ini atong basahon ang nakasulat sa basahon sa Juan sa Kapitulo 3 bersikulo 3 hangtod kana atong pagbasa sa 7. Og si Jesus mitubag kaniya, sapagkat tinuod magaingon ako kanimo. Gawas kun ang tao ay anak pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Og si Nicodemo nangutana kaniya, unsaon man pagkahimo nga iganak ang tao sa tigulang na siya? Makasulod pa ba siya pag-usab sa taguangkan sa iyang inahan og mahimugso? Og si Jesus mitubag, sapagkat tinuod magaingon ako kanimo, gawas kun ang tao ay ganak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Sa 6. Ang gianak sa unod man, ug ang gianak sa espiritu man. Ayaw ikahibulong ang akong pag-ingon kanimo. Kinahanglan nga igaanak kamo pag-usab. Okay, naada pero asa igaanak ang tao pag-usab matud pa sa Biblia sa gibasa ni Brad Bubot Panta og si Jesus mitubag sa pagkatinuod bagaingon ako kanimo. Gawas kun ang tao igaanak sa tubig ug espiritu, asa da igaanak ang tao pag-usab diha sa tubig ug espiritu. Mao na ang giasoy sa Biblia. Nasabtan ba ni sa mga born again? Wala ra gyud ni masabtin nila. Ang gipunit nila ang born again ra gyud. Murag nagsayon lang nila ba? Baka makasag born again, ila dag apply ang gitukod ni Kristo born again. Pataka raman mo mga pastora mo. Ay mo paglama ayaw ninyo og ang tao ba ayaw ninyo ba og tudloy bagdili mao ba? Nya dagharaban ninyo ang nakuan kada natang nabitik bitaw sa ilahang pagtulunan nga di mao. Karon niya asa ang tao igaanak pag-usab diha sa espiritu, tubig ug espiritu. Karon ang atong pangutana Brad Samuel. Kay diha maday ang tao iga pagkatao pag-usab diha sa tubig ug espiritu ang pangutana. Si Kristo sa pag-anhin niya dinhi sa kalibutan, unsa ba siya si Kristo? Tubig ug espiritu ba sumala sa Biblia? Si Kristo sa pag-anhin niya sa kalibutan, Brad Cesar, dili siya tubig ug espiritu, kundi tubig siya ug dugo. Naabay mabasa nimo? Ang malig-ong prueba atong pagabasahon sa unang Juan sa iyang kapitulo 5, bersikulo 6 ang atong pagabasahon gingon niya. Si Jesus mao si Kristo mao kini siya ang niani pinaagig tubig ug dugo. Dili pinaagi sa tubig lamang kundi pinaagi sa tubig ug sa dugo. Busa si Kristo di ay Cesar ang maligong prueba sa pag-ani niya sa kalibutan. Siya di ay mianhi pinaagi sa tubig ug dugo ug dili kana pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Pero asa ang tao mabag-o sumala sa Biblia kinahanglan ang tao ma-born again diha sa tubig ug espiritu dili kay sa tubig ug dugo. Lahi na kana. Karon ni ana ato ni klaruhon Brad Samuel kay daghan in taon ang nalingla niining pagtulunan nga pagkadaghan sa born again nagtuso nga diha na sila mapag-o diha kang Kristo na ang gitukod nga iglesia ni Kristo daghan ni taon ang nalingla in taon aning punduka asay tinuod anip kadaghan sa mga born again na born again sa Amerika na born again sa Pilipinas na born again dito sa kanang nakalaing mga nasod maglibog lagi ang tawasa aning pahina
born again tinuod ministry, nga born again. born again ministries, Oo. gitunggan lagi is. Daghan. Pagkadaghan. Na ay born again Abundant Life United States of Georgia. Dahil born again Christian Church United States. Doon ay born again Apostolic sa Florida, Florida, United oo. States of America. Pagkadaghan ini mga born again nya maglibog ang tao asa man taani nya. Ang kinira bang mga nagpasako po diha sa born again, wala ba na sila kay balo o kinsay founder ana? Pamimbro lang kay lagi na po lagi mga misyonarya po lagi nga maipod manapi lagi nga kinahanglan mga magbod agin ta kay naagos Biblia na suwan 3:3 na. Pero way kalibutan kung asa ang tao mabag-o diha dili sa tubig ug dili sa tubig ug dugo kundi diha sa tubig ug espiritu. Mao na ang giingon sa Biblia. Pero gisusita kung si Kristo sa pagan sa kalibutan unsa siya mianhi sa kalibutan dili tubig ug espiritu kundi tubig ug dugo ang gipakita diha sa Biblia. Karon kay giingon man sa Biblia nga ang pag-anhi ni Kristo sa tubig man ug dugo. Ang ato namang example sa diha Brad Dines iridi ang San Juan kapitulo 13 bersikulo 33. Sa diha nga si Kristo sa dinhi siya sa kalibutan nakabaton siya og mga tinun-an. Sa pagpuan ni Kristo nakabaton siya og mga tinun-an. Kung ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, kung sila mituo na sa atong Ginoong Hesukristo, ang pangutana, unsa ba ang tawag ngadto kanila sumala sa Juan kapitulo 13 bersikulo 33 Bradines? Unsa ni tawag kay mituo naman sila sa atong Ginoong Hesukristo? Ako lang basaho ng mga nini sumala sa pahayag sa atong Ginoong Kristo. At panini mga anak, ako ania uban pa kaninyo sulod sa mubong panahon. Kamo mangita kanako og sama sa akong pagingon sa mga Hudiyo, ako magingon sa kaninyo karon asa ako padulong nini kamo dili makadto. Nini dili kamo makadto. So, naanang puntuha pa din is, bisag da lang taman, sa diha nga mituo sila sa atong Ginoong Kristo, gitawag silag mga anak. Karon kay gitawag mo silag mga anak. Sumala sa Juan kapitulo 3 bersikulo 3, balikon ko pagbasa. Og si Jesus bitubag kaniya sa pagkatinuod magaingon ako kanimo. Gawas kun ang tao igaanak pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Di man niha ginanglan nga igaanak ka pag-usab aron makakita ka sa gingharian sa Dios. Ang pangutanan ini. Mao kini ang ato ang ipakitang pahayag sa Biblia. Ang pangutana Brad Bobot Panta. Asa ba mabag-o? Bayo tingali ato ning Bibliahon kay udi na to ni Bibliahon. Miingon man sila nga unsa may prueba ninyo. Mao ni karon ang atong ipatinaw sa Biblia Brad Bobot Panta. Imong basahon ang pulong sa Dios ang Juan kapitulo 3 bersikulo kapitulo 3 bersikulo 3 ngadto sa 5. Asa ba ang tao mabag-o pag-usab? Diha ba sa tubig ug dugo? Sumala sa Biblia Brad Bobot Panta na ang kay Biblia nga ang pulong sa Dios. Basaha. Ato lang basahon dinhi sa Biblia nga gitawag ang pulong sa Dios. Sa mao gihapon nga basahon sa Juan kapitulo 3 bersikulo 3 ngadto sa 5 mao kini ang atong matagad. Mitubag si Jesus kaniya, sapagkat tinuod sultihan ko ikaw nga walay tao nga masakop sa paghari sa Dios. Gawas kun mataw siya pag-usab. Nangutana si Nicodemo, unsaon man niya pagpakatawa pag-usab kung tigulang siya? Dili na siya mahimong musulod pagbalik sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatawa pag-usab. Mitubag si Jesus, sapagkat tinuod sultihan ko ikaw nga walay tao nga masakop sa paghari sa Dios kun dili siya mataw pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Iyasa di ay ang tao mabag-o mag-usab. Sumala sa Biblia dili sa tubig og dugo kundi mabag-o ang tao diha sa Espiritu Santo. Mo'y nabasa na to sa Biblia. Basig wa po tingali sila Biblia ni ang pulong sa Diyos, Brad Samuel. Mga nagpataka na lang, ang gidakop, ang born again lang dayon.
Pero wa sila kay balo asa mabon agin ang tao. Ha? Sumala sa gibasa ni Brad Bobot, mitubag si Jesus sa pagkatinuod, sultihan ko ikaw, nga walay tao nga masakop sa paghari sa Dios kundi siya matao, pinaagi sa tubig ug Espiritu Santo. Unya diri sa saydagon ang gipanganak pinaagi sa tao, tawhanon apan ang gipanganak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug siya espirituhano na. Musa asa di ay mabag-o ang tao diha sa Espiritu Santo mabitaw na ang giingon dito kinahanglan magpakatao ka pag-usab diha sa tubig ug espiritu. Waay na nga diya mo mapakatao pag-usab sa tubig ug dugo. Espiritu Santo ang gitin-aw sa Biblia nga diha ang tao mabag-o pag-usab. Dili in taon kay kanang born again mamao na gitukod ni Kristo nga pundok kundi ang gitukod ni Kristo nga pundok mao ang iglesia ni Kristo sumala sa Biblia. Karon ang pangutana Brad Samuel, kay ang tao sa diha nga babag-o na siya diha sa Espiritu Santo naabay gitundo sa Biblia nga gikinahanglan bayod nga ang gingharian pangitaon gyud na dili kay binabaon na nato kay kini bang ubang magwawali pagka makabasa gingharian wa kay makasabot og usan ng gingharian mo man problema gud sa mga magwawali gud kay dili nila asoy ursay buot ipasabot anang gingharian naras Biblia gihapon na be naabay mabasa sa Biblia Brad Samuel nga gikinahanglan gyud nga pangitaon gyud ng gingharian. Uni ay mabasa Brad Cesar nga maunay kinahanglan nga pangitaon gining gingharian sa Dios tud kay mao kalay paagi nga ang tao makita sa gingharian sa Dios kun siya ma-born again. Oh, diha sa Espiritu Santo. Requirements nga gisugo lugar ni Kristo sa iyang kapanahon busa ang tao mabago pag-usab pinaagi og makita usab siya sa gingharian sa Dios pinaagi kun mabag-o na siya diha sa Espiritu Santo pero gisugo ba nga ang gingharian sa Dios sa pangutana ni Brad Cesar ipapangita yung kana oo gisugo kana mga malnamo nga magsunan akong pagbasahon ang nakasulat sa Mateo ang kapitulo 6 bersikulo 33 inyong patalinghugan mga malnamo nga magsunan apan mo'y unahan ninyo pagpangita ang gingharian ug ang pagkamatarong gikan sa Dios ug unya ang kining tanang mga butanga igadugang ra kaninyo busag gisugo de kana nga ipapangita kana pag-una kanang gingharian sa Dios ug makaplagan ka ng gingharian sa Dios pinaagi ang tao mabag-o mag-usab mao kanay sugo lugar sa panahon lugar sa tugos Kristo nga makita ka ng gingharian sa Dios. Pero ang uban magwawali ay maghiskot na gingharian wa kasabot unsa nang gingharian bueno pamina mo dinhi sa mga ministros PBCM kay ang Biblia mo'y mutubag dili misama sa uban nga magwawali maghiskot na gingharian di kasabot ug dili maka-explicar ug unsa ka nang gingharian karon kay nabasa nimo Brad Samuel nga mo'y unahon ang pagpangita sa gingharian sa Dios ang pangutana Brad Bobot Panta kay unahon maday pagpangita ang gingharian sa Dios kung mangita ang tao sa gingharian makakaplag ba ang tao Brad Bobot Panta sumala sa Biblia Mateo City niya tumbasahon ang nakasulat sa Biblia sa Mateo sa kapitulo 7 bersikulo 7 gingon kanis pagpahayag pangayo o kamo paghatagan pangita o kamo makakaplag pagtuktok o kamo pag-ablihan sa atong nabasa sa 8 kay ang tanan nga magapangayo makadawat ug ang magapangita makakaplag ug ang magatuktok pag-aablihan. Kung mangita day kas gingharian sumala sa Biblia makakaplag ag mangita ka pero magbinaba lang ka sama mo ingon ang mga born again seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. Nya magsige lang kag yaw-yawan wa ka mangita. Usaw man nimo pagkakaplag ana nga magsige man lang kag basa ng Biblia. Pero di atas Biblia mga higala man kay suunan. Di po ka makakita niya Brad Cesar gawas kun ma-born again ka. Oo, baron atong hisgutan sa panahon ni Kristo. Ha? Ni ata. Ang pangutana kay kung ang tao mangita siya makakaplag man di ay kung mangita siya sa gingharian ang pangutana asa ba makita Brad Dennis ang gingharian iridi ang Mateo kapitulo 21 bersikulo 43 asa man makita ang kining gingharian kaysa diha nga mabag-o kada sa Espiritu Santo makaplagan man nimo ang gingharian ang pangutana asa man nimo na makaplagin ang gingharian sumala sa Biblia Kining gingharian Brad Cesar no
sa diya sa bago pang pagluan ni Ginoong si Kristo, nadawat niya sa iyang mga tinunan. Pero sa diyan, nabot na ang panahon nga ang gingharian dili magpabilin sa Sige, basahan lang. Aya kami speaker. Busa ang tugon ni Kristo ngadto kanila o ngadto sa panahon nga umulabot matod pa din ni Kristo. Busa sultihan ko kamo nga ang gingharian. Busa Sa Diyos. sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo sa og igatan ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa bunga nini. Sa ato pang gingharian nadawat sa iyang mga tinunan pero kuhaon og ihatag ngadto sa nasod wala gibutang sa nasura basta ihatag Sige. Kaya ato man na ipatinaw karon sige. Brad karon. Timan anta nga sa diha nga ang tao mangita sa gingharian makakaplagman. Busa ang atong pangutana pag-usap asa man makita ang gingharian sumala sige basa ni Brad naas Biblia mabasa gihapon mga pastor sabon again dili kay magsigil ang bugiskot o gingharian wa gyud na ninyo gipasabot unsa nang matang sa gingharian ang Biblia mao mosulti iyasa makaplagan ng gingharian pastor naraw ang tubago busa sultihan ko kamo matud pa ni Kristo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo o igatag ngadto sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga nini asa di ay makaplagan ang gingharian pastor naa diha sa usa ka nasod sumala sa atong nabasa sa Biblia karon sumala ni Brad Dennis gihatag kini sa iyang mga tinun-an karon tinuod ka na karon ang pangutana gipamatud-an ba gyud sa Biblia Brad Bobot Panta nga kini nadawat gyud sa mga tinun-an sa ato Ginoong Kristo kining maong gingharian Hebrehanon kapitulo 12 Nato basahon din sa Hebrehanon 12:28. Mao kani ang atong matagad. Busa mapasalamaton kita tungod sa atong pagpakadawat og gingharian nga dili matarog ug tungod niya na ihalad ngadto sa Dios ang makapahimuot nga pagsimba nga inubanan sa pagtahod o kahadlok. Busa sa ato pa Brad nadawat Bobot day sa iyang mga tinunan katong gingharian. Oo, nadawat kayo di ay kay sa imong gibasa masud pas mga tinunan busa mapasalamaton kita kanang kita plural na kita tungod sa atong pagpakadawat sa gingharian nga dili matarog ug tungod nga naihalat ngadto sa Dios ang makapahimuot nga pagsimba nga inubanan sa pagtahod kung mao nadawat sa pinasugdan ang maong gingharian sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo kay matud pa sa mga apostol busa mapasalamaton kita tungod sa atong pagpakadawat sa gingharian pero ang mga ubang mga magwawali magsige lagi sa gingharian wa gani makasabot unsa nang gingharian ang ila dayon tubag ana inunday nila nga ang gingharian to ako nos langit pataka raman mo ang gingharian sa kanasod nya maingon mo nga tudloan ninyo inyong mga membro nga gingharian to sa langit pataka raman mo ang Biblia may motubag dili kay kanang inyong baba ang gingharian nara sa usa ka nasod diin man ang mga apostol dito sa usa ka nasod diin sa Jerusalem sila ang gihatagan na napaguna sa atong Ginoong Kristo karon kay giingon man Brad Samuel nga busa mapasalamaton kita sa atong pagkadawat og gingharian kinsa ba kanang kita sumala sa Biblia na bayoy mabasa kinsa kanang kita nga nagpasalamat sila nga dadawat nilang gingharian Roma 9:24 kita Brad Cesar langkob kana sa duruha Hudiyo og mga Hentil mao kana sila ang nagpakadawat sa gingharian sa Dios sumala sa mabasa nato sa Biblia niya sa Roma sa iyang kapitulo 9 bersikulo 24 inyong patalingugan nga mao kita nga iyang gitawag dili gikan sa mga Hudiyo lamang kundi gikan sa mga Hentil usab busa kanang kita nalangkob sa duruha Hudiyo og mga Hentil kana sila maoy nagpakadawat sa gingharian sa Dios. Klaro kayo sila ang mga tinunan sa Ginoong Kristo mao katong duruha kahutong Hudiyo og Hentil na ay mabasa sa Biblia karon ang ato namang usisahon Brad Dennis na bagyod sa Biblia gidugangan bagyod nga
Duruha gyud ang nanagpakadawat sa maong gingharian. Episo 2, Kapitulo 2, versikulo 14 o 15. Gilig-on ba gyud sa Biblia nga duha gyud ang nanagpakadawat sa gingharian? Sumala sa mabasa nimo sa Biblia, Brad Dennis. Episo 2, Versikulo 14. 14 ngadto 15. So, matod pa din na ang gingharian nalangkob sa duha. Basaha lang kay aron nga mo konklusyon ka. Iduol ang imong kuan sa microphone. So ako lang basahon ang may tungod sa pagtubag sa pangutana mo, Brad Cesar. Matod pa din sa Kapitulo 2, 14, versikulo 14. versikulo 14. Ngadto 15. Natos 15 sa taga-Episo. Kay siya mao ang naghimo sa atong kadaitan, nga nag-usa sa duruha ug miguba sa nag-ulang nga bungbong nga mao ang pagbinatukay. 15. Pinagi siyang pagkahimong tao, iyang gibungkag ang balaod nga mao ang mga kasuguan ug mga kalagdaan aron mabuhat niya ang usa ka bag-ong tawo gikan sa duruha. Pinagi sa paghiusa kanila uban sa iyang kaugalingon ug sa ingon niya na magahimo sa kadaitan. 16. O karang kitang duruha iyang pasiguli ngadto sa Dios diha sa usa ka lawas pinagi sa krus. Sa ingon niya na magatapos sa pagbinatukay sa Klaro kayo nimo gibasa Brad Dennis nga katong giingon ni Brad Samuel ang Roma 9:24 nga duha kahutong ang nanagpakadawat sa gingharian, Hudiyo ug mga Hentil. Gilig-on kana sa Episo Kapitulo 14 versikulo ngatos 16 kay siya mao ang naghimo sa atong kadaitan nga nag-usa sa duruha og miguba sa nag-ulang nga bungbong nga mao ang pakigbinatukay. Pinagi sa iyang pagkahimong tao iyang gibungkag ang balaod nga mao ang mga kasuguan ug mga kalagdaan aron mabuhat niya ang usa ka bag-ong tao gikan sa duruha. Pinagi sa paghiusa kanila uban sa iyang kaugalingon sa ingon ni ana magahimo sa kadaitan. Ang gingon din og aron gidublahan pa gyud og aron kitang duruha iyang mapasiguli ngadto sa Dios diha sa usa ka lawas pinagi sa usa ka krus. Ingon ni ana magatapos sa binatukay. Busa ingon ana gilig-on gyud nga ang nakadawat sa gingharian sumala sa Biblia duruha kautong Hudiyo ug mga Hentil. Karon ang pangutana, sa unsa bay hinungdan Brad Bobot Panta nganong gitawag man tong duruha kautong Hudiyo ug mga Hentil, nganong gitawag man to ni Kristo sumala sa gipakita sa Biblia buhat 16 Gs. Aron kana sila sa pagbuhat sa buluhaton sa pagwali. Dinhi sa buhat sa Kapitulo 16 versikulo 10 giingon kini sa pagpahayag. Ug sa pagkakita niya sa pananawon, diha-diha nang limbasog kami sa pagikan paingon sa Macedonia. Sa nasabot namo nga gitawag kami sa Dios aron sa pagmantala sa mayong balita ngadto kanila kung ano day gitawag kadtong duha ka hutong mga Hudiyo ug mga Hentil ang buluhaton nila mao ang pagmantala sa mayong balita. Mao ang pagmantala sa mayong balita. Karon unsa mang balita Brad Samuel ang ilang gimantala kay sila gid pa nagtawag man ang duha ka hutong Hudiyo ug mga Hentil unsa man nga balita ang ilahang imantala sumala sa ilang pagkatinawag katong duha ka hutong Hudiyo ug mga Hentil sumala sa Biblia. Ang imantala nila, Brad Cesar, nga mo ang diya sila gipanagtawag tungod kay pamantalaon sila sa mayong balita. Ang imantala nila, Brad Cesar, walay lain nga imantala nila balita ra gyud diha sa atong Ginoong Kristo. Yaw sa Kolosas ang Kapitulo 1 versikulo 27 hangtod sa 28 nga atong pagkabasahon gingon gibutan sa Dios ang pagpailang adto kanila sa kadako gayud sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga Hentil. Ang tinago nga si Kristo anak kaninyo, ang paglaom alang sa himaya siya mao si Kristo ang among ginasangyaw sa among pagpanambag
sa tanang mga tao, sa tanang mga tao sa among pagpanudlo, sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam, aron among ipakatubang silang tanan ingon nga mga hingkod diha kang Kristo. Busa ang ilang imantala diha sa tungod kay mao man kanang gitawag Sa ilang sila pagkatinawag, sa lugar. tawag sila tungod sa mong bulaton sa pagmantala sa pagwali ang ilang iwali ang walay lain nga wali nga balita ra gyud diha sa atong Ginoong Hesukristo. Oo, mao to ang gimantala sa duha kahut-ong nga mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, Hudiyo ug Hintil, ngang ilang purpose sa pagkatinawag nila nganong gitawag sila diha kang Kristo tungod ilang iwali ang may balita sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nang ato ang natagad sa Biblia, dili ni amo binagba, mabasa gyud na sa Biblia. Karon ang ato namang usisahon sumala sa Biblia. Karon kay mauman ang mayong balita, magwali man sila sa balita sa atong Ginoong Hesukristo. Sumala sa Biblia, Brad Dines, iridi ang ikaduhang Korinto kapitulo 10, bersikulo 13 ngadto 14. Kadtubang mayong balita sa atong Ginoong Hesukristo, mao ba gyud sukod gagihatag sa Dios ngadto kanila? O katong balita may tungod sa atong Ginoong Hesukristo, aduna ito sukod nga dili gyud nila lapason. Sumala din sa nakasulat sa ikaduhang sulat ni Apostol Pablo sa taga Korinto din sa kapitulo 10 bersikulo 13 nga matod pa, apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod, kundili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios, ingon nga sukod nga nagabot diha kaninyo. Kay kami wala maglapas sa mong sukod, nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo, kay kami mga unang nagpakabot diha kaninyo, dala ang mayong balita may tungod ng Kristo. Sa to pa adunay sa sukod. So, Dili kung sila- laing mayong balita, dili na para ilaa. Oo, sa ito pa naisukod. Gagihatag ni Eksklusibo Kristo lang. ngadto kanila. Ang sukod gagihatag ni Kristo ngadto sa duha ka kahutong Hudiyo ug mga Hintil nga mao tong mga ginsakpan sa mga apostoles nga nadawat nila ang gingharian, ang ilahang pagwali di sila muwali sa Dios nga Amahan nga mao si Jehova. Di po sila muwali sa Espiritu Santo, kay ang sukod gagihatag ni Kristo ngadto kanila. Eksklusibo. Mao man lang ang pagwali sa atong Ginoong Hesukristo. Tinaw kayo na mga higala ug magkaigsuonan namo diha sa born again. Dili kay ang relihiyon nga gitukod ni Kristo born again, dili ang taon oy. Ha? Karon, unsa ba ang gisgutan sa Biblia, mga higala ug mga kaigsuonan? Asa ba ang tao mabag-o? Asa ba ang tao mabag-o pag-usab? Ha? Ato ning Biblia gihapon ang mutubag gihapon niana mga higala ug mga kaigsuonan. Ha? Asa ba ang tao mabag-o pag-usab? Asa ang tao ma-born again pag-usab? Ang Biblia may atong pasultihon. Basaha ra gud Brad Samuel ang pulong sa Dios. Ang basahon nimo ang Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ug bersikulo 26. Asa ang tao mabag-o pag-usab? Asa ang tao ma-born again pag-usab? Diha ba? Ha? Asa ang gitulo sa Biblia? Diha ba sa born again nga gitukod sa nakalaing mga founder karon? Dili ang taon oy. Ang Biblia mo'y mutubag asa ang tao ma-born again. Sumala sa Biblia mga higala ug mga kaigsuonan. Aniya Bre Cesar, basahon taning pahayag lugar sa Biblia ang pulong sa Dios, no? Nga gihatag ang paghulagway kung asa ang tao Ma-born again. mahimong ma-born again siya. Sa gingon mo nga sita sa 1:14 bersikulo atong pagkabasahon 25 ngadto 26. Aniya atong pagabasahon ang giingon mo nga sutas, giingon matud pa sa Ang atong pulong sa Dios nga imong pulong sa pagabasahon. Dios ni nga Biblia na. ang Biblia. Oh, okay. Kining mga butanga matud pa ni Kristo ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kung makagikan na ako ang magdadasig nga mo ang Espiritu Santo, mao ang igapadala sa Amahan, buli ka na ako ingon si Kristo. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanan nga mga butang ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong ginaingon kaninyo. Busa Asa di ay ang tao ma-born again? Asa ang tao mabag-o?
diha sa Espiritu Santo kung imo ka nagbasahon ang Roma Kapitulo 7 versikulo 6 Brad Samuel, basaragon ang King James Version. King James Version ang imong basahon. Pagabaguan lugar sa mga Kaya tao. sugo man nga ang tao ay pagbag-o. Binaba sa Biblia nga ang tao ay pagbag-o. Roma City size. Basahon ko bra Cesar kung naa sa lugar mahimong mabag-o dunay kabaguhan ang tao sa pagpangalaga niyo. Basahon na to ang gingon ni Bra Cesar sa Roma sa kapitulo 7 versikulo 6 ang atong pagabasahon apan gipaygawas na kita karon gikan sa kasuguan mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron mag-alagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karaang sinulat nga kalagdaan busa dunay mga kabaguhan lugar sa pagpangalagad Bra Cesar nga matudpan Diha sa ang tao, espiritu. diha tao ipabag-o sa espiritu. Pero asa man nga espiritu ang gitudlo sa Biblia, sumala sa imong basahon Brad Brad Cesar, Samuel kay ang asa para lugar, maklaro gyud oo. kung asa ang tao ipagbag-o, asa ang tao ipagbud agin. Kay- Gitinaw ba sa Biblia ang imig- nga diha gyud sa Espiritu Santo basa ang Tito. Gitindaw yun ka na sa Biblia Bra Cesar kung naa sa lugar ang tao mahimong mabag-o pag-usab tungod kay ang gibasa na to ipabag-o man kadya pinagi sa espiritu sa pagpangalagad dunay kabaguan pero unsang klasiha sa pagka-espiritu ang tao diha mahimong mabag-o sa pagpangalagad niya sa Tito sa ang kapitulo 3 versikulo 5 inyong patalinghugan mga malnamo nga magkaigsunan kita iyang giluwas dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong kundi tungod sa iyang kaluoy pinaagi sa paghugas sa pagkatao pag-usab ug sa pagbago diha sa Espiritu Santo busa ang kabaguhan di ay nga gisgutan sa Biblia nga diin ang tao diha mabag-ong pagpagalagad diha pinaagi sa Espiritu ang Espiritu lugar ng gisgutan nga diha ang tao mabago Espiritu Santo ang gisgutan sa Biblia. O kung imo nang basahon sa English, giingon ka na din sa Titus chapter 3 verse 5 gingon. Sumala sa atong pagabasahon din ni sa maong Biblia kining King James Version nga English nga kini nga Biblia. Giingon ka na din sa ato ang mabasa ha. Titus Giingon din not by work of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us by the washing of regeneration and renewing of the Holy Ghost. Kung imo nang basahon sa Bisaya gingon, kita iyang giluwas dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong kundili tungod sa iyang kaluoy pinagi sa paghugas sa pagpakatao pag-usab o sa pagbag-o diha sa Espiritu Santo. Iasa di ay maburdagin ang tao diha sa Espiritu Santo na mga pastor. Klaro kayo ang Biblia na ay pagbag-o dili diha sa tubig ug dugo kundi pagbag-o diha sa espiritu mo na ang gibasa nato diha sa Juan kapitulo 3 bersikulo 3 nga matud pa sa inyong sitas maning sitas ni nga wa ninyo masabti og si Jesus mitubag kaniya sa pagtinuod bagaingon ako kanimo gawas kun ang tao igaanak pag-usab dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Kinanglan nga to igaanak pag-usab pero asa man igaanak pag-usab ang tao asa ibud agin sumala sa Titus chapter 3 verse 5 giingon din asa ang tao mabag-o basahon niyo na ang Holy Bible ang English version sa King James version na adina kaklaro kayo ani kita iyang giluwas dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong kundi tungod sa iyang kaluoy pinagi sa paghugas sa pagpakatao pag-usab na nabunagin og sa pagbag-o diha sa Espiritu Santo. Asa di ay ang tao mabag-o? Diha na sa Espiritu Santo, mga higala o mga kaigsuonan. Dili diha kang Kristo. Kay kung imo nang basahon ang babasa man na Brad Samuel no nga kung ang tao na ka Kristo bag-o naman siyang binuhat. O basahan ni Brad Samuel, ya doon na may pagbag-o pag-usab. Ang nakasulat sa Ikadawang Korinto 5:17. matod pa din sa giingon ni kanang Brad Ines sa Ikadawang Korinto 5:17 nga iyang
gihatag nga paghulagbay Unang tao na kang Kristo, unang tao ana lugar Kristo bago na po na siyang binuhat. pero doon na pa'y pagbago pag-usab. Kung ang tao ana kang Kristo siya bago nang binuhat ang daang mga butang matud pa na nagpangagi na tanawa ang bagong mga butang na nahiabot na busa kun ang tao diya nakakang Kristo Sa unang panahon, sa panahong Kristiyano pero dunay gisulti ni Kristo nga pagbago pag-usab ka nang mahimo kang born again dili na pinaagi diya kang Kristo kundi pinaagi sa Espiritu Santo diha ang tao mabag-o nang binuhat sumala sa Biblia. kaklaro ana, pastor, pero giyon sa ninyo paglubag ang Biblia. Kamo na sa born again. Gilubag ninyo ang pagbuos tao. Ha? Dili taon born again ang gitukod ni Kristo nga iglesia. Ang gitukod ni Kristo nga iglesia ni Kristo. According sa Biblia, dili ana inyong bunganga. Pero giyon sa ninyo pagswitik, pagbali ang Biblia. Gibali ninyo ang pagsabot sa mga tao. Inyong giluhan ang ilang hunahuna nga kinanglan ang tao mag-born again. Asa ang tao ay mag-born again? Diha sa Espiritu Santo kay nabahin sa tutulo. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Panahon sa amahan, sa panahon kang Hiuba, sa panahon kang Kristo, sa ikaduhang panahon, sa mga apostol, sa ikatulo, mao kini karon ang pagtulunan sa Espiritu Santo, mao kini ang gidala sa Philippine Benevolent Christian Missionaries. Kaya among gipamatud-an nga kining among pagwali diha na kami sa Espiritu Santo na bagi mabasa Brad Bubot Panta nga doon nagig mga tao gagi kasangkapan nga magwali sa Espiritu Santo aron nga mapamatud-an nga kita gayud mao ang katuman-ana nga mga tao nga mao gigamit sa pagwali sa Espiritu Santo. Naabay mabasa? Dunay mabasa nga tagna nga dunay mga tao nga magwali kun unsa ilang wali na sa Espiritu Santo. Dinhi sa basahon sa unang Pedro sa kapitulo 1 ug ang bersikulo 12 ingon ni atong nakapahayag. Ug kanila gipadayag dili silang kagalingon kun dili kaninyo na nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit. Mga butang nini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa na agayod mga tao nga gigamit kay kasangkapan nga magwali sa mayong balita sa Espiritu Santo. Kinsa man kana? Walilain kami. Mao kami ang katumanan sa gitagna sa Biblia nga dunay mga tao nga gihimong kasangkapan sa Espiritu Santo nga magwali sa Espiritu Santo. Dili namo ni kaulaw nga ang gipamatud-an namo nga Espiritu Santo sumala sa makadaghan na namong pagtudlo, mao ang among magtutudlo, Divine Master Tubas, ayuhin nyo, Senyor. Bahalag bandibawat pa na inyong balhibo. Bahalag mutuo mo sa dili. Basta amo ulang gikaasoy ang hustong pagsabot sa Biblia. Dili in taon born again ang gitukod nga pagtulunan sa atong Ginoong Kristo, kung dili ang gitukod sa atong Ginoong Kristo, Iglesia ni Kristo. Dili in taon born again. Kanang born again, wa yun na sa Biblia nga mao ang gitukod nga Iglesia. Na ano mabasa nga born again, magbag-o ang tao pag-usap, dili diha kang Kristo. Kaya ang tao na kang Kristo bag-o na masang binot, pero doon na giingon sa Roma 6:6, kinanglan nga tao magbag-o pag-usap, kung asa magbag-o da sa Espiritu, ug unsang matanga sa Espiritu. Tito kapitulo 3 bersikulo 5, diha sa Espiritu Santo. Mao kana ang gitugan sa kana Biblia. diyang born again bersisar usa din kasugo. Sugo Ug dili nga diha ka. nga diha ka lugar mabag-o Sa? kataw ka pag-usab diha pinaagi diha sa Espiritu Santo sugo Oo. na. Nga Dili diha kay sa atong Ginoong Kristo. dili kay ngalan sa relihiyon. Dili kay mao na ingalan sa imong reliyon nga mao na imong pasakupan nga itug andado nimo nga born again ang ngalan itawag tungod kay sa Biblia kung ang Kristo nagtukod man sa iglesia kay naman nas 16-18 sa Mateo ang iglesia nga ang gitukod sa diyang mahimo ka ng matukod na opisyal nga pangalan niya na mo nang gitawag og iglesia ni Kristo ug dili ka na mao ang born again sumala sa atong mabasa sa Biblia. Kalayo ra ba ang inyong sinabtan oy noon sa men taon mo? Kinera ba mga tawhan na Brad Samuel mga magilamo ni? Kanang nag-founder ng mga born again pagka mga milamo na mga tagas lang mga gardo.
Pero ang ilahang pagkatag-asugrado, wa gihapon magpulos. Ganun man, di man mo gipasabot sa Biblia. Dili ka nang born again. Dili ang tao na ngalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Kung dili ka nang born again, sugo na sa tao. Nga kinalan magbag-o ang tao pag-usap. Asa mabag-o ang tao. Klaro ang Biblia, diha sa Espiritu Santo. Di natuman diri ka na mo. Nara na ninyo, di mo mapasakop. Basta maunay gitudlo sa Biblia nga asa ang tao magbag-o, diha mabag-o, diha sa Espiritu Santo. Dili kang Kristo, mga higala o mga kaisunan. Kaya nga naman, doon ay pagbag-o, nga gitudlo, doon ay pag-born again. Pero dili diha sa kang Kristo, kundi diha na sa Espiritu Santo. Maoy gitugan sa Biblia. Pero ang pangutana, Brad Samuel, kay matud pa sa Biblia, napapaydugang pruiba, Brad Samuel, nga asa na nga pakigdait ang tao diha magpasakop, sumala sa Roma 14 Yeah, versikulo Cesar, 17. ang tao man siya magbago pag-usap, kinahanglan magpahigait siya kay ang tao ang kapaguhan diha mas Espiritu Santo busa sa dihang mabago ang tao, ang iya usab nga pakigdaitan diha na pod sa Espiritu Santo niya. Sa Roma siya ang kapitulo Naagapon ang gingharian diha. Oo, niya. Matud pa sa 14:17 inyong patalinghugan kay ang tao mo na ang ilhanan nga mabago siya pinaagi man kay sa pagbago niya makakita o makadawat man siya na nang gingharian sa Dios nga ang iya usang pakigdaitan siyempre wala lain diha man siya mabago diha pinaagi sa Espiritu Santo ang pagkabun again ang iya usab nga pakigdaitan diha gyapon sa Espiritu Santo niya. Kamatod pas bersikulo 17 kay ang gingharian sa Dios dili kalanon o ilimnon kundi pagkamatarong og pakigdait og pagkalipay o kalipay diha sa Espiritu Santo. Busa dunay pakigdaitan sa tao, human ka mabun again, mabago ka diha sa Espiritu Santo. Ang imong pakigdaitan kumo kay diha man ka mabago pag-usab diha sa Espiritu Santo, siyempre ang Espiritu Santo usab ang imong pakigdaitan sumala sa Biblia. Karon ang pangutana, kay ang kadtong ikaduha kahutong mao mato ang nakadawat sa gingharian sa Dios kani nagpasalamat sila. Nya kay giingon man sa Mateo 21:43 nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo og gihatag adto sa usa ka nasod. Na kun imo nang basahon sa Biblia Katoliko nga Pero mo atong sa unsa man kinsa man na makadawat ana Brad Samuel. gingharian sa Dios dili kana real o literal nga gingharian sa Oo. Dios nga ilang gikuha Ingon nga yatag sa bulawan Dios. kuno na. Oo. Dili kana mo kanang gingharian sa Dios sama lugar Gahom ka na. narabay nagdoktrina Bresisar nga ang gingharian sa Dios naa kuno dito sa dapitan Unya ang gingharian sa Dios naapog kuno dito sa Davao Oh. busa ato ning klarohon Oh. nga kanang gingharian sa Dios nga mo ilhanan nga ang tao na born again pinagi kay makita man ka sa gingharian sa Dios ang gingharian sa Dios kabuti so dili na hinimog mga kamot mga malnamo nga magsuno sa prueba akong basahon ang unang Korintos ay ang kapitulo 4 versikulo 20 mga malnamo mga kaigsunan inyong patalinghugan mga kaigsunan sa pagklaro Unsa nang nga- gingharian? ang gingharian. Bulawan ba na? Ay matupas na kalaing pastor, bulawan kuno nang gingharian. Oo, mo Lain kuno na- mga haspe, mga bato. Ato raman yun natunan deres sa umaabot nga mga kapanhunan ug kanang giingon nila nga ang gingharian kuno kalaing kuno ng mga bato na makasabot sila yung taon oy. Sige basa unsa man ang gingharian bat sabil sumala sa Biblia, dili sumala silang baba, dili sumala silang bunganga. Anya ba si Sar Bisan naubas Biblia unsa nang gingharian? kung unsa gyud ang buot ipasabot niya ning gingharian sa Dios nga nadawat ni sa panahon sa atong Hesus Kristo sa panahon sa mga apostol niya matud pas 14:4:20 sa unang Korinto gingon kaya ang gingharian sa Dios dili hinimog palabas kundili sa gahom busa gahom di ay kanang Ang buot ipasabot sa niya ng gingharian sa Dios. Oo, asa man ang giingon sa mga pastor nga ang gingharian kuno bulawan kalaing mga batong haspe pataka raman mo oy. Ha? Kaklaro ana unang Korinto, siya ro di mo kabasa na unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 20 nga ang gingharian sa Dios, ha? Gahom. Ang pangutana na ana Brad Bobot Panta. Kay ang gingharian gahom man di ay unsa man ang katuyuan sa maong gahom sumala sa gipakita sa Biblia Mateo 12:28 unsay purpose ana Di na kay gahom man kana atong Mateo 12:28 dinhi sa Mateo 12:28 ingon ni ang ato ang mo kini ang atong basa taga dinhi sa Mateo Mateo. 12 dinhi sa kuan apan kung pinagi man sa Espiritu sa Dios ginapagula ko ang mga yawa
nan ang gingharian sa Dios nahidangat na diay diha kaninyo. Unsa di ay? Nagigahom. Unsa di ay ang pag-ila sa gingharian? Gahom. Ang purpose mao ang pagpagula sa yawa sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo kay naaman sila ay gahom. Kadto day nadawat nila nga gingon sa Hebrehanon nga mapasalamaton kita sa atong pagkadawat og gingharian. Nga buti pasabotan na mapasalamaton kita tungod sa atong pagkadawat og gahom. Nga ang purpose sa pag-ayo sa maong gahom nga maong gingharian ang pagpagula sa mga yawa. Doon na pabaydugang prueba Dines Mateo 17 versikulo 14 ngadto 18 nga si Kristo nagpagula og mga yawa kay kinsa may principal diay sa gingharian, kinsa may principal sa gahom diay pas Kristo, gibuhat pa gyud ni Kristo nga nagpagula sa mga yawa. Mateo 17 kapitulo 14. O sumala din sa kasulat sa Mateo 17:14. Kini gipakita sa atong Ginoong Kristo ang padayag sa gahom sa Dios. Sumala pa din sa nakasulat sa 14 nga bersikulo. Mataba dinhi og sa paghiyabot na diha sa panon sa katawan usa ka tawo midor kang Hesus o sayang atubangan miluhod siya nga nagingon, Ginoo kaluoy tawo ng akong mga anak nga lalaki. Kay siya patunon og maganto sa labyan. Kay subsob siya mahulog ngadto sa kalayo og subsob nga mahulog ngadto sa mga tubig o gidala ko siya sa imong tinuna na panwala sila makayo ni kaniya. Og si Jesus mitubag nga nagingon, o walay pagto og hiwi nga kaliwatan unsa ba kataas sa panahon nga gikinahanglan pa sa akong pakiguban kaninyo. Unsa ka ba kataas sa panahon nga gikinahanglan pa sa akong pagantos kaninyo? Dad asya dinhi kanako. Og gibadlong ni Jesus ang yawa og migula kini gikan sa bata og ang bata nayo di. Sa ato mapilagi gahom. Oo. Kay sa ang paggawa sa tong daotang espiritu diha sa gitambalan ni Kristo ug atong gahom, busa ang permirong naggupot sa gahom si Kristo. Gihatag sa iyang mga tinunan. Klaro ba gyud, Brad Samuel, sa babasa ni Lucas 9:1-2 nga klaro ba gyud nga nadawat gyud nila ang maong gingharian mangamaw ang gahom sumala sa paasoy sa mga apostol. Brad Cesar nga nadawat gina sa mga apostol kanang gahom ug ang usa sa katuyuan niya ng gahom matud pas 9:1 sa Lucas gingon unya ang napulog duha iyang gipatigom ug iyang yatagan sila gahom ug pagbulutan batok sa tanang mga yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit. Sa kaklaro ana asa man ng gahom nga gihatag sa mga nakadawat ang mga apostol ana ang katuyuan niya ng gahom pagpang-ayo og mga sakit. Mao na ang kahulugan sa gingharian, pastor, mga ministro. Ayon paglama-lama abag pagpasabot sa Biblia ba nga inyong inon nga gingharian bulawan nagkalaing hasping bato pataka raman mo ato raman nyo nang iasoy ng unsa ng mga hasping bulawan nga inyong ipanghambog nga mao kuno na inyong atuan nya ang mga membro po dito ganahan po dito pa membros po nagin kay nga naman uy nindot kayong gingharian sa Dios kay daghan dito mga bulawan mga nindot mga hasping nagkalaing nga mga klase sa bato uy pataka raman mo. Ha? Ato ramang yun nahisgutan, wa mo ko ni makasabot yung mga pastora God. Pataka lagubas Biblia ba? Ang gingharian sumalas Biblia gahom. Pero inyo man ang sabton nga, nagkalaing mga bato nga, mo kununay dadaon nila sa mga membro. Unya asa may tinuod ninyo, daghan mamong budagin karon. Bikin sa man, usara man ang tinuod, ang pangutana. Bikin sa may tinuod ninyo. Ha? Kinsay tinuod ninyo nga budagin? Ha? Kanang gitawag og born-again Christian ni Eddie Villanueva, kanang born-again Church of founded 1978 ni Horace Hackett ug kanang born-again Jesus Glory nga gitukod ni Hilbert ni kanang gitawag ni Otero. Pagkadaghan ng born-again abundant life born-again born-again Church United States of America, born-again life United States of Georgia, born-again Christian Church United States, born-again Apostle Florida United States of America. Asa may tinuod ana? Kagadaghang bas born-again mo na maglibog ang tao mahigala og mga kaigsuunan busa kadtong nagpasakop sa born-again dili ang tao na oy nga maungalan sa pundok nga gitukod ni Kristo. Ang gitukod ni Kristo nga iglesia dili born again kundi iglesia ni Kristo kanang born again dili in tao na ngalan sa simbahan kundi usa ka nakasugo nga gikinahanglan nga ang tao magbag-o pag-usab dili diha kang Kristo kundi ang tao magbag-o diha sa Espiritu Santo. Mao na ang giingon sa Biblia.
Bisupaka kuno na ninyo, kamo mga pastor nga naminaw karon. Andam ug willing man mi. Guba kuno ning amo ang giskutan sa Biblia, baka guba ba mo? Biblia nga mo gibasa eh. Kamo inyo nang gibinaba, born again, kinanglan ang tao magpakatao pag-usap, pataka raman mo. Binabao ra ninyo na. Di niyo ipasabot ug asa ang tao mabago pag-usap. Kaglaro ang Biblia nga ang tao magbag-o diha sa Espiritu Santo. Kung bisan basahon pa ninyo ang English version, King James version, ang Titus chapter 3 verse 5, asa di mabago diha sa Espiritu Santo. Busayngon ana ang nakitang payag nato sa Biblia karon kay ang gingharian sa Dios gipakasama man og tubig. I mean ang gisgutan sa Biblia nga ang tao mabag-o man sa tubig ug sa espiritu. Ang pangutana, Brad Samuel, gipakita ba sa Biblia asa kini makaplagan kining gisguta mayong balita sa Espiritu Santo kay niya naman ta sa Espiritu Santo diya man nagabaguhan na abay gitulo sa Biblia asa gipakasama ang balita sa Espiritu Santo nga naagapoy tubig, proverbio. Aniya gipakasama kinis bugnaw nga tubig nga Brad Cesar nga madawat sa mga tao nga ang pagbalita niya gipakasama ka nagbugnaw nga tubig nga tambal ka na alang sa kalag nga ug bulutaw ka na sa halayo nga yuta niya sa proverbio siyang kapitulo 25 inyong patalingugan sa bersikulo 25 ingon sa bugnaw nga katubigan alang sa usa ka giho nga kalag mao man ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Busa dunay maayong balita diay nga gikan sa halayong yuta Brad Cesar nga gipakasama ka nagbugnaw nga tubig nga tambal ka na sa kalag nga gihaw. Kung kisa tong talagigiho na diha sa bugnaw nga tubig asa makaplagan ka ng may balita diha sa halayong yuta. Diin man nga paghalayong yuta sumala sa Isaiah chapter 43 verse 5 giingon sa Mupa translation, from the far east will I bring your offspring and from the far west I will gather you. Asa di ay nga pagkahalayo matud pa sa Biblia gikan sa halayong silangan dadun ko ang imong kaliwatan o gikan sa halayong kasadpad tigumon ko ikaw. Asa di ay kay giingon man nga gingharian sa Dios pagkakuhaod gikan kaniyo og gihatag ngadto sa usa ka nasod nga mao magapamunga sa mga bunga niini. Usa ka nasod nga kun imong basahon sa Biblia ang kanang mudawat sa gingharian mga tao na nga naa ang mga tao sa halayong silangan nga kun asa nga halayong silangan naa kana dinhi sa Pilipinas sumala sa katapusan na lang niya ug napoy ikomentaryo po si Brad Dennis atong paminawon giingon dinhi sa The Philippine Unique Nation by Sonia Imsaidi o Gregorio Imsaidi nagingon History of the Republic of the Philippines second edition sa page 16 nagingon although most abridged mineral resources are still under developed, the Philippines is already the largest copper and chromite producer in the Far East. Nga ang Pilipinas di ay mao ang gisgutan nga halayong silangan sumala sa Biblia, sumala sa pagpayag ni Gregorio Ipsaidi o Sonia M. Saudi. So kanang layong silangan o sa English sumala pa ni James Mupat Far East no diya pangitaon o diya itugan ang nasod nga diin ang tao maluwas no. Mao ka nang gitawag nga Far East sa ato pa sumala sa history sa 114 page 114 sumala ni Hernandez, no, matupadiya in Legazpi's time, Manila seems to have been the leading commercial center of the Far East, and it was the center of the Far East. Of the Far East. So, ang Pilipinas, gitumbok nga mao ang haliw sila nga tungod Brad Dennis, wala na magitay oras Brad Dennis, napopos na man yun, o atong balikon. Yosapi, Far East, nga po na. Okay, karon atong balikon, nga kanang pag-born again, dili tao na ngalan sa relihiyon, dili ngalan sa simbahan kundi sugo kana nga ang tao magbag-o pag-usab diha sa Espiritu Santo na humana ang bulaton sa amahan na humana ang bulaton sa anak o karon niya na kita matubang sa ikatulong persona diha sa Espiritu Santo nga katumanan mao among matutulo Divine Master Tomas D. Yung Senior diha ang tao mabag-o pag-usab
Kung asa ang katumanan dinhi sa nasod sa Pilipinas kung halayong silangan. Busa atong pasalamatan atong langiton nga magtudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. nga diin mo nagtudlo nining kalama og salamat Master sa panalangin nga manggatag diri kanamo sa imong mga tinunan. Kini yung alagad sa kanginan si Brother Cesar pati uban sa akong mga kauban. Kinisab si Brother Samuel Montemayor. Kiniusap si Brother Luciano Panta. O kiniusap, Brother Dennis Gonzales.